Job fair sa Lapu-Lapu City gidagsa sa mga job seekers. Moabot sa mukapindos mil ka mga job vacancies ang gitanyag sa 22 ka mga kompaniya. Si Luan Merondina sa report. Alas 10 pa lang sa buntag, ingon niini na kadaghan ang mga midagsa sa gipahigayong job fair sa Peso Lapu-Lapu sa usa ka mall sa Barangay Basak. Ug aron mas mapasayon alang sa mga aplikante ug mismong sa mga company representative nga moitig susi sa matag job application, i-screen una ang mga resume aron matabangan ang mga job seekers kung asa nga job vacancy sila mas muhaom. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, kinina ang ikawalong job fair karong tuiga nga gipasiugdahan sa ilang buhatan diin moabot sa 2,838 ka mga kahigayunan sa trabaho ang gitanyag sa 22 ka mga kompaniya. Karon ani na ay BPOs, no, na ay supermarkets, malls, dunay MEPS companies. Alas 2 pa lang kaganihang hapon, miabot na sa 648 ang mga na-apply og trabaho, diin 49 kanila ang na-hired on the spot. Usa sa mga maswerteng na-hired on the spot, ang 43 anyos nga si Dennis Sanchez, kinsa na-hire nga welder sa usa ka construction company. Sa dugay-dugay ko si pang-apply ng mga na-job fair, karon po yung na-hired on the spot. Laing na hired on the spot ang usa sa mga displaced workers sa usa sa mga gisiradan nga kompaniya sulod sa Tourist Garden Hotel. Samtang malipayon usab nga gipahibaw sa Peso Manager sa Lapu-Lapu City nga duha ka mga dagkong garments factory sa MEPS ang nangita karon og daghang mga mananahi. Butang nga makahatag og kahigayunan sa mga displaced workers sa MEPS nga makabalik og trabaho, ilabi na kay ubay-ubay sa kapin 7,000 ka mga displaced workers sa MEPS sukad tuig 2023 ang gikan sa mga garments factory. Sa job fair karong adlaw, lakip sa mga nanimpad nga makatrabaho ang 28 ka mga displaced workers sa MEPS. Dunay usa ka dako nga brand nga nisod. So happy nga at least ang Cebu mo ilang gipili nga ari sila magtukod og garments factory. Nga kuan mga that's roughly around mga 5,000-6,000 ka mga workers, no, ang ilang ipangita. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.